Okay, maayong hapon sa tanan. Iusap kita sa ito ang programa, sa ito ang Bible study kada weekday sa hapon. Ayok nga kamuntanan andam na sa pagpaminaw sa tulong sa ito ang hapon na makahatag ka na ito pag-encourage, no? Pagdasig sa panahon niling ito ang pandemic. Nagtuta na ang pulong sa Ginoo mo og ato ang strength every day sa pagsubang niining nga mga yani mga problema nga kinagian karon. Kung nagtuta na ang Ginoo mo og magpadayag kanato nga kita mahimong mapalautayon diha sa atong pagpangalagad. Kung nagtuko nga ang iyang pulong moy mohatag kanato giya sa matagong niya sa ato ang pagpangalagad nito kaniya. Akong pangustahon ang nastag-stag sa kapanimalay. I hope nga naagyapon mo sa may panglawas. Kung ang Ginoo naghatag o strength kayo niyo karong adlawa, may mga bulwaton. Kung nagtuta nga every day is a victory para itong mga Kristohanon na nangalagad sa Ginoo. Nagtuta kung wala ang Ginoo nga nag-giya ka na ito o nagtabang na itong matag-adlawa o yun tayo mahimo sa ito ang pagkinabuhi. Nagtuta ng Diyos, kalunay umay ka na ito, o nagtuta na kita magmanaugon sa tanang panahon. Okay, sa dilipag kita, matos ato ang pagtuon sa pulong sa Ginoo, mag-aampuon na kita. Labing balaan, o may bumaw na mga Diyos, nagpasalamat kami ng hapon. Salamat Lord sa kahigayunan yung gahatag na usab, mani ka namo, na kami Ginoo, makapamalandong sa inyong mga pulong. Nagtuo kami Lord, na doon na kayo minsahin, mani ka namo karun. Ang imong pulong magahatag ka namo pangunahuna na kinahanglan gayud nga kami magsali ug magtuo kanunay diha sa imong mga pulong. Kaya nagtuo kami nga ang imong pulong naghatag og daghang mga saad ug kanang mga saad dili gyud mapakyaston kay ikaw man ang isaad nga kanamo. Kung nagtuo kami Lord nga ang panalangin kanda kanimo apan mapatunan niya po namang panalangin pinaagis pagtuo o pagtuman diya sa mga kamumutong. Sa karong hapon, Lord, i-bless kini nga pulong sa mga kasing-kasing. Na kinilinig mo na ba yung gawang, apan Lord, magkapapiling kini, para mo kini mo giya ka namo sa pagkinabuhi patang adlaw, nga nga mo ang kinabuhi, makahatag o paghimaya diya sa mga buhay nga. Dalaybon ka sa walang katapusan ng hapon, ang magibalik ang grupo pasalamat, na lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, ating ipadayo ang atuang natunan niya itong agi mga wibis. Ito ang bitunan may tungod sa ang pagkamatarong madawat lamang pinaagis pagtuo. No? Ang righteousness, what is righteousness? Nabalikan mga Diyot. Righteousness is an attribute that belongs to God. No man can be justified by his own work apart from God. So, pasabot, ang pagkamatarong nga kinaiya, kini nabalikan sa Ginoo. Ihag yun yung kinaiya. Muna ang tao, tawagong matarong sa Diyos, pinaagi gayud diha sa pagtuo sa iyong buktong anak. Muna, nagpasalamat lang ang pulong sa Diyos na maghatag ka na itong giya kung unsa ang kamatuuran o ang kamatuuran maghatag ka na itong tinuod nga kagawasan. Ang atong text, magyapon ang text na ito is Romans chapter 4, verses 1 to 12. No? Ang atong ito na ito ni Agi, na ang pagkamatarong madawat pinaagi sa pagtuo lamang. Ang unang pungos na itong is dili pinaagi sa maayong binuhatan. Pasabot, ang pagtuo mabatunan sa katao dili pinaagi sa maayong buhat apan pinaagi sa pagtuo. No? Ipamatunan ka ni Apostol Pablo sa duha ka ehemplo ng mga tao sa Old Testament, si Abraham o si David. Kung makita ito na chapter 1, verse 1, at tumasahon, makadyot para masundan na ito ang pulong sa Ginoo. Busa, unsa may ato ikasulti, may tungod kang Abraham, nga amahan sa atong kaliwat. Kung gihimo pa siyang matarong sa Diyos, tungod sa iyang nahimo, may katarungan unta siya sa pagpasigarbo, apandili sa atubangan sa Diyos. Kay ang kasulatan nag-ingon, mituo si Abraham sa Diyos, ug tungod sa iyang pagtuo, ang Diyos nag-isip kaniya nga matarong. But pasabot,
si Abraham, Abraham maayo mga tao, no? Daghan siyang maayo nga binuhatan na tubangan sa Ginoo. Apan dili kadto mao ang basihan nga si Abraham gihimong matarong sa Ginoo. Apan ang basihan mao lamang ang pagtuo ni Abraham ngadto sa Dios. Pasabot, daghan tag mga maayong binuhatan nga nato sa church, no? At sa church ang pagsimba is maayo ba nang binuhatan, no? Pag himo maayo nga mga butang para sa Ginoo, maayo gyapon na nga binuhatan. Apan dili ka na ang matuod nga basihan sa Dios sa pagkamatarong ngadto sa tao. Ang basihan mao lamang ang pagtuo ngadto sa Dios. Kay kung walay pagtuo, walay makapahimuot sa Dios. Mao na ang pinakatinuod. Si David, kung atong gitun-an usab, nga sa iyang nahimo nga sala ngadto sa Ginoo, ng murder o adultery, wala gidawat sa Dios ang iyang maayong mga binuhatan. Makita nimo sa Psalms 32, ang gidawat sa Dios kadtong kinasingkasing nga paghinulsol ni David ug pagtuo ngang Dios mauray makahatag og kapasayduan sa iyang sala. Pasabot ko ng tao na kasala, muduol na si Ginoo sa kinasingkasing gayon unya maghinulsol. Nagmona ang pagtuo nga dili siya makahimo sa pagpapas iyang sala apan ang Ginoo lamang ang makapapas ay pinaagi sa iyang paghinulsol o pagbiya sa sala. Pasabot, si David giisip sa Dios nga matarong tungod siya ang gihimo o nahimo siyang sumbanan diya sa pagkamatarong sa katawan. Pasabot, kung walay paghinulsol ni David o pagsugid niya sa Dios sa iyang mga binuhatan nga lilimayo, wala siya himo ang matarong sa Dios. Muna natin makita sa 2 Samuel verse chapter 11 verse 12, basahon nato na. Ang ikaduha nga tuntunan na ang pagkamatarong madawat lamang pinagis pagtuo dili pinaagi sa relihiyosong pagtulunan. Makita nato sa verse 9 to 12 atong basahon kadto. 9 to 12. Sa mga tinuli ra badi ay ang kabuhalan-kabuhanan nga gisgutan ni David. Dili ila usab kini sa mga dili tinuli. Kay sa amo nang giingon si Abraham mituo sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo ang Dios nag-isip kaniya nga matarong. Kanus aman kini nahitabo sa wala pa matuli si Abraham o sa natuli na. Nahitabo kini sa wala pa siya natuli. Dili siya natuli dili sa natuli na siya kaya kay dituli siya human siya mituo sa Dios ug ang iyang pagkatinuli maoy timaan nga tungod sa iyang pagtuo. Ug pasabot, ang pagkatinuli ni Abraham human na sa iyang pagtuo. Muskutag circumcision si Pablo nagunahuna nga mao kini ang hunahuna sa mga Hudiyo tungod kay sila tinuli kaliwat ni Abraham, special sila atubangan sa Ginoo. Apan ang pagkamatarong wala basiha diha sa pagkatinuli, apan gibasihan gyapon diha sa pagtuo. Ang pangutana mao kini, unsa man ang relasyon tali sa pagkamatarong pinaagi sa pagtuo ug sa pagkatinuli? Iyo, tanaw na to, para sa mga Hudiyo, ang pagkatinuli mao kini ang gawas o makita na simbolo sa kasabutan tali sa Dios o kang Abraham. Ug mausab kini ang mga butang na sila lahi sa mga dili Hudiyo, sa mga hintil, tungod kay sila special nga tawo at tubangan sa Dios. Mao ilang pangunahuna ang igsuon na sila tinuli, special sila at tubangan sa Ginoo. Mao kana ang usa ka butang nga sa ilang kinabuhi matarong sila tungod kay nagsunod sila sa ilang seremonyas pinaagi sa pagtuli. Buot pasabot, kung kini nga prinsipyo nga mahitabo, applicable lamang kini sa kang Abraham o sa iyang sumusunod nga nakadawat sa pagkatinuli ingon nga ilang pagtulunan.
Pero kung tan-aw nimo ang sulat ni Apostol Pablo, imo na Apostol Pablo, ang tubag niya mao kini. Dili ang pagkamatarong pinaagi sa pagtuo diha sa Dios para sa tanan. Bo pasabot, dili lang lamang sa mga Hudiyo ang pagkamatarong na naabot sa usa ka tawo pinaagi sa pagtuo apan para sa tanan. Yun sa man ni Apostol Pablo pagpamatuod nga ang pagkamatarong pinaagi sa pagtuo para sa tanan. Kung basahon nato ang chapter 4 verse 12. Kay gituli siya human siya mituo sa Dios ug ang iyang pagkatinuli mao'y timaan nga tungod sa iyang pagtuo ang Dios mag-isip kaniyang matarong bisan wala pa siya tuliya. But pasabot asa may una ni abot mga igsuon ang pagkatinuli o ang pagkamatarong pinaagis pagtuo. Sumala ka Apostol Pablo, human siya mituo sa Dios. Una ang pagtuo, nagimatarong siya, nga na siya nahimo magituli. Ang Dios mag-isip kaniya nga matarong, bisag wala pa siya tulia. Busa si Abraham ang espirituhanong amahan sa tanang mutuo sa Dios, ug himo silang matarong sa Dios, bisag dili pa sila tinuli. Mao kini. Ang kamatuoran mao kini, ang pagkatinuli ni Abraham na hitabo human siya mituo. Ang Dios nagpadayag nga ang pagtuo mao gayud pila ka importante nga butang nga nahitabo sa usa ka tawo. Kay kung walay pagtuo, dili gyud isipon sa Dios ang tawo nga matarong. Ug sa church nato para mga panahon, daghan ta og mga programa, no? Daghan ta og mga activities, no? Daghan ta og mga butang nga sundo niya sa church. Apan dili mao kana ang basihan sa atong pagtuman diyo sa church, aron himuot kang matarong sa Dios. Apan himuot kang matarong sa Dios, pinaagi sa pagtuo. Kaya ang pagtuo may pinaka-importante nga butang nga mahitabo o nahimo sa tao nga na sa tabangan sa Dios. Ang Dios wala maghimo kaniya nga matarong tungod kay siya tinuli. Ang pagkatinuli usa ka simbolo sa pagkamatarong nga nadawat ng daan pinaagi sa pagtuo. Mao ni ang relasyon. Ang pagkatinuli ni Abraham mao'y simbolo, mao'y timaan sa pagkamatarong nga nadawat ni Abraham human siya mituo ngadto sa Dios. Ug pasabot ang mga seremonya wala gyud kalabutan sa tuang pagkamatarong gihatag sa Dios. Ug pasabot ang standard sa Ginoo nga ang tawo gihimong matarong pinaagi ra gyud sa pagtuo. Ikatulo mga igsuon nga tungtunan, ang pagkamatarong maangkon lawa maklamang pinaagi sa pagtuo ug dili sa pagtuman sa balaod. No, atong basahon na sa verse 13 to 15. Gisaad sa Dios kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat nga maiya ang kalibutan. Gihimo kining mausaan dili tungod kay gituman ni Abraham ang balaod kun dili tungod kay mituo siya ug gihimo siyang matarong sa Dios. Kay kun ihatag gadto sa mga tao nga nagtuman sa balaod ang saad sa Dios, walay kapuslanan ang pagtuo, kawang lamang ang saad sa Dios. Si Apostol Pablo nagpadayag ng daan niya ang pagkamatarong, dili kini madawat pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ipamatud-an niya kini sa kinabuhi ni Abraham. Atong tanaw na ang Galatians chapter 3 verse 17 to 18. Ngano may Biblia ay nagsulat ng tanaw. Kini ang buotong ipasabot, ang Dios naghimog kasabutan ug nagsaad nga tumanon niya kini. Ang balaod nga gihatag human mulabay ang 430 ka tuig dili makabungkag sa maong kasabutan
o makahimong kawang sa saad sa Dios. Kay kun ang gihatag sa Dios nag-agad pa sa balaod, wala na kini mag-agad sa saad sa Dios. Apan gihatag kini sa Dios kang Abraham kay iya man kining gisaad sa Dios. Unang nawat igsuon sa pagkatao sa pagkinabuhi ni Abraham, ni agi pa ang 430 years una ni abot ang balaod nga gihatag sa Dios ngadto kay Moses. Pasabot wala pa hi balaod na atong unang panahon sa kinabuhi ni Abraham. Kaya ang balaod ni abot ni agi ang 430 ka tuig sa panahon na ni Moses. Wag pasabot, wala siya gimatarong sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod. Nga wala gani niya nahibaluan. Ang punto ni Apostol Pablo diri mangigsuon, kung ang pagkamatarong gihatag pinaagi sa pagtuman sa balaod, ang saad nga gihatag kang Abraham mahimong kawang lamang. Ang Dios, muna ka matuuran, ang Dios naghimo og saad ngadto kang Abraham, dili gyud kini mabakak, tungod kay ang Dios matinumanong man sa iyang mga saad. Ang mga saad sa Dios ngadto kang Abraham og sa iyang sumusunod madawat pinaagi sa pagtuog, dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Iba og tan-aw nato ang Romans chapter 3. Sige muna, Apostol Pablo. Kay walay gihimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ang mahimo lamang sa balaod mao ang pagpaila sa tao na siya makasasala. Pasabot, ang balaod walay kalabutan sa pagkamatarong na gihatag sa Dios kani kanato. Kay ang balaod gihatag sa Dios aron pagpaila nga ang tao nakasala at tubangan sa Dios. Magpasabot, ang pagtuman sa balaod dili basihan nga ang tao gihimong matarong sa Dios. Apan gihimong matarong sa Dios ang tao pinaagi gayud diha sa iyang pagtuo. Iba sa ato ang church daghan man ta, di ba? Usahay assuming kayo ta, no? Labi na sa mga young people, ilang ginikanan Christian na, no? At tugsibahan, apil-apil ang mga activities, mga programa sa church, faithful da sa church every Sunday. Pero ang pangutana, mao binang sumbanan sa Diyos, naghihimo kitang matarong? Dili. Huwag pasabot ang pagkamatarong is individual. Kung ang imong inahan na luwas, siya gihimong matarong sa Diyos pinagis kaluwasan ngayong naangkon, siya ragap po ang makadawat sa pagkamatarong. Dili ang mga anak. But pasabot, kita ng mga anak, kinahanglan at kinahanglan yun kita nga muduol sa Diyos, personally, aron kita mahimong matarong pinaagi sa pagtuo. Diba? Karong mga panahon, hindi kita mo assume ng atong mga ginikanan Christian na kita Christian na usam. Ang basihan sa Dios nga ang tao na himo ng Kristohanon pinaagi sa pagtuo. Nusingon sa ingon sa John 1:12, ang tanan nga midawat ug bituo ngadto kaniya gitagad katungod nga mga anak sa Dios. Di ta mag-assume nga kita Kristohanon na kun wala pa kitay personal nga relasyon diha sa Ginoo. Kay ang pagdawat ug pagtuo diha sa iyang gipadala nga Mao si Kristo mayong basihan nga kita himuon nga anak sa Dios. Mausab sa kaluwasan. Diba? Ang kaluwasan nga gihatag ug nadawat nato, wala gibasihan ang bisan unsang maayong buhat nga atong nahimo. Ang basihan sa Dios mao ang pagtuo ug pagdawat nga Ginoo Kristo ingon nga personal ug manluluwas ug Ginoo sa kinabuhi. Diba karong mga panahon na ayan gyud ug expect nga ikaw tinuod ng Kristohanon kung wala kay relasyon na sa Ginoo. Nagkasagaran yung mga magsuon, no? Parang mga panahon na, i-assume lang na ito atong kagalingon, na kita matarong na atubangan sa Ginoo, kita luwas na atubangan sa Ginoo, apan,
wala di ay personal na relasyon niya sa Ginoo. Diba? Kung sa proseso pagkamatarong, pinagis pagtumausab sa kaluwasan niya dihatag sa Diyos kanina ito. Kung tanaan niyo mga ipiso, dos utso, ipiso dos utso, mga iksuot, tanaan na ito. Kaya pinaagi sa pagtuo na luwas ka mo, tungod sa grasya sa Diyos. Dili kini inyong buhat kung dili gasa sa Diyos. Busa walay makapasigarbo ni ini sangit dili man kini bunga sa inyong mga pagpaningkamot. Ang kaluwasan gasa sa Diyos. Kung pasabot walay makapasigarbo ni ini sangit dili man kini atong gihaguan. Muna sa kinabuhi ni Abraham walay lahagui ang pagkamatarong na gihatag sa Diyos. Apan ang himo lamang ni Abraham naghihimo siyang matarong sa Diyos, pinaagis pagtuo. Wala siya nagpasigarbo sa iyong kabalingon, nga daghan siyang nahimong mga ayong buha, butang, nga tatubangan sa Diyos. Kaya nagtuo siya na ang mga butang ng mga maayo, kung dili pa siya nagtuo sa Diyos, dili niya po siya isipong matarong sa Diyos. Nausap ka na ito. Sige, atong church every Sunday, apil tag prayer meeting, apil tag activities programa sa church, apan, layo na ito sa Diyos tungkol kayo wala kayo relasyon nga ito ka niya. Kaya ang kaluwasan, personally yun na nato maangkon, pinaagi sa itong pagtuo. Dili grupo ang kaluwasan mga igsuon. Dili panimalay imong papa o mama Kristuhano na ikaw Kristuhano. Dili, tungkol kayo ang kaluwasan is individual ka na itong dawaton pinaagi sa itong pagtuo. Muna, kung ikaw luwas na, karong mga panahon na, ang Diyos mag-isip kanimong matarong. No? Kaya dili isipon sa Diyos ang sa katao na matarong kung wala pa sa relasyon niya ito sa Ginoo. Muna igsuon, karong mga panahon na atod yung hinuklugan, himuon ang pinakamaayong butang, magpaubos ta sa itong kaugalingon, ug dawaton nato ang pulong sa Diyos at kasintasin ngayon. Kung kinsa man ka itong mga naminaw karon nyo, dili pa, no? Kumbinsido nga sila, luwas na. Una ang kaluwasan, dili ugma, dili karon. Ang kaluwasan, karon na. But pasabot, ang kaluwasan nga dihatag sa Diyos para sa tanan. Apan ang kondisyon, kinahanglan dawaton nimo si Ginoong Espiritu nga imong personal o manluwas sa kinabuhi. Ug sa diyang gidawat nimo siya, ang Diyos mag-isip na kanimo nga matarong nga iyang anak. Muna karong hapon mga igsuon, atong natun-an nga ang pagkamatarong nga gihatag nato sa Diyos ngani kanato, wala dili basihan ang paghimog maayong mga butang. Dili basihan ang pagtuman sa balaod o sa mga seremonyas sa atong mga katigulangan. Dili ang paghimo sa mga maayong butang nga daghang kaayo, daghang taghimo sa assuming tagadaghang taghimo may utang matarong ta. Apan, usa ka butang lang ang standard nga sultis pulong sa Ginoo nga ang tao himuong matarong sa Diyos pinaagi lamang sa pagtuo. Una karong hapon nga igsuon, I hope nga naa mo'y natun-an sa pulong sa Diyos. Kay nagtuo ta nga ang pulong sa Diyos mao gyud mo tultul kanato ug mogiya kanato sa tama nga kamatuoran. Kung nagtuo ta ng kamatuoran, maugi maghatag ka na itong tinuod ng kagawasan. Sa karong hapon, nagpasalamat kita sa ito ang church na every Sunday na ay pulong sa Ginoo nga itong matun-an. Kada wibis usap sa hapon na ating pulong sa Ginoo nga matun-an. Pasalamat at tungod niya ang programa sa church sa pastors. Wala gayon maputol. Wala maputol bisan adunay pandemic nga mga panghitabo. Kaya nagtuo kita nga diha sa ato ang paglahutay sa pagsalig sa pulong sa Diyos. Nagtuo ta nga kita magpanaugon sa tanang panahon sa pag-atubang ni ining ato ang giyagian karon. Nga karong hapon may iso din ato kalimtan pag-apo ato ang church. Huwag katong mga protocol nga gisgutan sa ato ang host pastor nga alas 8 to 9:30 kita na naman sa church.
E kung di na mo kaabot, masayo ka lang ni, no? Kay taas yun ang oras. 8 to 9.30. Isa ka oras ko, tunga. Bihatag. And then, ang pagsuot o face mask o face shield, ikinahanglan din na. Kimaog yun ang protocol na dapat atong tumanon o sundon. Kinagtuotang aliyas atong pagsunod ang Diyos magpanalangin sa ito ang pagkinamuhi o tangandang. Kung nagtuota na ang panggoberno, malipay usap ka nato kay kita ng mga Kristohan bisunod sa tama ng pamaagi o tama ng mga guidelines. Pray ta sa mga mula doon sa church, labi na sa financial na pagkinahanglan. Natabangan ang church, kailangan pa doon yung mga himuunon, no? Labi na sa ato ang mga project na no? Daghang pagayong himuunon, especially yun sa financial. Mga ito ni-pray sa itong mga tao na ipanalanginan sa Ginoo, I hope, magkamugamitin sa Ginoo aron mag-supply ang pagkinahanglan sa church. Atong iyang pusab ang ato ang host pastor sa iyang main panglawas kanunay o kusog ihatag sa Ginoo. Aron siya gamitin yun. Ngani ka na ito, pinagi sa pulong sa Ginoo iyang panang every Sunday, every Wibis, ng pulong sa Ginoo iyang idala, makahatag ka na ito o paglikon o panggasi. Nabisan to na ata ninyo ng mga problema apan ang pulong sa Ginoo umuagi ato ang kusog na tanandang. Dalaygon o may umaw na mga Diyos na nakasalamat kami karong hapon. Salamat sa inyong mga pulong na ang nabatian. Ang pamatuod Ginoo nga ang pagtamatarong, dilibasyan ang mga maayong buhat, dilibasyan ang mga seremonyas, dilibasyan ang pagtuman sa mga balaod. Apan ang imong standard na basihan na sa pagkamatarong, pinaagi lamang sa pagtuo. Ganit doon ang kaluwasan niya muna dawat, mausap ang proseso. Ang proseso maugyapon na pinaagi sa pagtuo namo sa inyong ipadala. Ngayong buktong anak na mo sa Diyos Kristo, ang personal mo na sa kinabuhi, among didawat, pinaagi sa pagtuo. Kung nagtuo kami nga kami, gihimo na niyong matarong. Kung nagtuo kami nga kanak na pagkamatarong, dili amua kung dili kinaiyan nimo kana nga gihatag kanamo aron kami mahimo usab nga sumbanan sa mga tawo nga libot kanamo nga kami giusab nimo dili tungod sa among pagpaningkamot apan pinaagi sa among pagtuo diha kanimo. Karong hapon Lord, bless amo ang church anakan pa Ginoo mga kinahanglanon. Nga pray kami nga ikaw Ginoo magatandog nato mga tawo kag gipanalanginan sa Ginoo. Kung nagtuusap ako Ginoo nga ikaw sa mabalik na ito sa kanilang mga panalangin. Nagpreusap kami sa muang host pastor ng kanunayong may panglawas, renewed strength, nagikan na kanimo, ikaw Ginoo maghahatag din. Kaya nagtuo kami na siya ay mong gigamit hinapita. Aron kami ng mga alagad nimo, makaanakan nimo, ma-equip o madasig pinaagi sa inyong mga pulong. Dalaygon ka sa mga katapusan karong hapon. Among ibalik ang dungog, mga pagpasalamat, mga pagdayag, di alamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Maayong hapon sa tanan.